الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك السماوات والأرض بالحق وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم على رسول الله من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Oriano ya bantuan Allah subhanahu wa ta'ala asyakanian imitu merakatanu agumiyadun bakatanu nagu pihak lebih tanun yang kulangun syai'a inadnian sangka dunia Oriano ke anna nirqatanu ke apakalabiyan nirqatanu sangka dunia na munuon tanun niyan bu bagi matay tanun niyan syadawatan naman sa Nabi sallallahu alaihi wasallam adunna paqawma an-nabi da aba ayak kiuman yang ko dunia na nabi ko Oriano nabi da sakanya ni muri-puri molimposan na nabi sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siko miya kapiragori na na sumiyong rakan ng mga pagarihan ng mga dato. Naigira miya parumpang ta sa pata as kanya ni mismo sumiyong rata na dataro mabakala tayarga. Mabaka ayamaan niyan na pagkapalit kape khawatan na babalingan ta na siyawan yan sa kapag interesta dunia kata na dito siya bapa susakanon na ayaw maanan yan na paduto ko bisitang asal mabuda oras da aba niya mi parangan oras na paduto ko dinga di kapipe ko bisitang ka sakano mga pagariya mi mga bubaya bisisang kaya ada nama bulundu isang na diyang kaya darapai wa budisa. Noy kana niya barangay? Buat dia bana. Yang nasa lakop na miya tiruta. Nangino di kami niyo kapopoti. Ay. Na isa kanun na mababaya ang mamamakinig sa ulama sangka amulundu. Anda sabab. Lain-lain niyo man nakapaya kanda-kanda ka na kami niyo. Ay, kanaba inong kami niyo piya kanda ka na baka bertarik-tarik kami niyo sa tiga sunat. Ayat itu ini kawan niyo kami na pemamakin nagalupia-pia. Belasangkan Allah. Sokap pemamakin naga si kokatir Allah. Nadama na una anian. Ini masa Quran. Dena una anian na bulong kumala bulong o manusia ng ngalan ng Quran. Wa nunazzilu min al-Quran ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin. Bubakhaturun nami tugur Allah sa Quran ay asakanian na bulimu sakanian na bulong na gulimu kumya maratiak wallah. Pagani inaliwala na shifa bulong kasuman sa Quran na upama katumang kaniyo sa bagi tabiya pamana pakatanto no manusia sa ginawa niyan aso Quran na daa unaan na bulong na di pa kailangan o baka pag-inom sa mga tablet, mga kapsul, mga vitamin. Masya Allah ayat dalil na sa mga sahaba baad na mga farmasiran baad na Abdul Basit Farmasi tapos o farmasi
Da abay na mga farmasi. Ayamiya kalala abulong iran na syukuraan Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kay siya alungan na inisyo Nabi sa Uthman bin Affan. Ikatlo to miya khalifa. Dadama ka marajuma sa Uthman. Agiso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaulaw na niyan. Na igra miya kasyumbel sa waktu asubo. Askanya ni imam. Na tiro niyan. Tugun Nabi sallallahu alaihi wasallam antari mapapadag na katano. Ante mapapadag na katano. Kainul katano po niya mapapadag ka na sabab. Kapakaya na ujurian. Ikadua na kapakaya kasakit. Oy. Kata Nabi bentan. Nabi kagiraw sa bagi ko mga jamaah, mga sahaba. At hinaya Rasulullah. Na sa Uthman bin Affan na mapapadag na katano. Kada makamara juma. Na ini bentan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pag ako mo man sa Uthman na makarendas ang koto ang kalubawan na iniyan na makakakresh. Apo pag-ipo niya nararbiyan. Masya Allah. Tugo Nabi ya Uthman. Biyamisitakan sa kakada ka makamara juma sa masjid. Na inisakan sa kaka mga jamaah. Nadakay lang ko na may na di lang kata ni maulaw lang ka. Na di kaya pamisitakan ka. Na pag-ipo niya na di ang kaararbiyan na ay maanan niya na maka-iipiya di mapipiya ginawa niya na. Pamaka-share ka tanong mo na paganto ko ng maranaw, hartatak. Allahu Akbar. Oy, yun nga tingita no, heart attack ha. Baba na puso, bugantaking kanyan. Sa tanong mo nito, miya guru, ay kaya dito ang maanan yan na malakan maut attack. Ay, bugantakan ka na sa malakan maut ha. Oy, naman nga ganda. Natubo Nabi ya Uthman ino nga pergi pora na maka natira na tarok sakit ya Rasulullah na inuba yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na kami akong maubay niyan na ini po Nabi na dataro na pembatian ng Nabi ogin na da amya batian da kana matuon da kana amanan niya na rawtap na batia o anto na mo tabiya ti sa motoa Rabi Uthman bin Affan na damati na kami mo pergi pora Nabi anak batian niya no na tugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto ni kita kaum. Nanti kena Rasulullah ibat kami ada. Miada akab siya kita rarbakan. Dia tiidanin asyukuraan. Nanti na udah niya Nabi yang kadal abulong. Miya kay sana Nabi na pulalakaw. Ay niya ka pulalakaw. Nasyaga din niya ng kaamang ato. Kito lagu, anak kititilagu. Tugo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino ka niya mauntod. Ino ka niya kititilag. Natigyan na ya Rasulullah. Kung yanot kami saig. Kakuha kami ro saig kami kada iga kino mami. Natina to Nabi ang kakalot-kalosing natinaway, natina mapia. Aya awi na akal ya Rasulullah, tugo mga sahaba, muta mga mama amiyaw man yan, na miyak kakuha kami ro syai na sabi ditam, kamaupalo palataan yan. Pamana kurang itamay, di mapia, di kinom, kasami na kam kinom mo. Natong Nabi sallallahu alaihi wasallam maubay na kan, nainubay niya ng motowa, kaya lupa nila na lupa, akinuan syai. Akia kuan syai, sabi ditam. Namiyot ko siya Nabi. Nadatar man ang Nabi ati ayan. O, ada man naman ito ng Nabi ati ayan. Pamakasang nga masete, aduh, mga buwalim, riyaw ka. Nakamasa na, nakakamiminto. Di pagli nakasama nito, nada po na maranaw. O, ada mo na maranaw sa utama sa nawidakan. Allahu Akbar. Namanok ka man na ganda-ganda. Nakagi kong kudamati na miyapasan. Agkatawarin ng Nabi. Na tinatami niyo, ang kaiga kayo tiyo. Nawinan ko na kayo, gamita nga tatay utong niranon, nawirang gamita, nawirang tawasang mo ito, tiwasay, na ininom yan, nakatiyaman niran. Nakagya ko katama no mama, na di makanupay. Ya Rasulullah, mata mo miya kapiya petang suwi. Miya kapiya petang suwi, napaluto ko mo kasi sa ito Nabi. Si Mabu Sayaman, na adi na di mo Nabi, adi, o di ko gariba, na sumusaylama al-Kazzab. Musaylama al-Kazzab, si Musaylama bukag. Kadima po ni Nabi. Ayat tetanong niya kung mga tao na nabis kanyang po. Nakalabang figura Nabi, kanima bra, impostor. Oy, munafik ka. Nubito yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, Musaylama al-Kazzab, si Musaylama na bukag kadim Nabi, akana abu Nabi. Napulala ko mabuso Musaylama al-Kazzab. Musaylama al-Kazzab. Namiyaman na ng mga tao matitimo. Tinanong ano rin ang matitimo. Natina ko miyanot kami ang isay kapag inom namin. At tumiyay kaya kalutan niyo ron. Natingin na miya ka kung kami ron siya. Awida ka na di kinom, kamapay. Natira ba ano siya? At tawanan na kamag. Ano yung may lalabiwa ko? At ito maangan ang hanap natin, wali ko niyo papa natin, uwa ko Nabi.
Na tinalenta ko na tiawaran yan. Di ta nga to ni tiwaran niya kini musalaman kaza. Baba kalamakan ka na kalamawulong ka. Tara nga to no, to ni kumatiyan niya to. Adi magamu, kadi nabi nabi ang nabi. Nakagya ko mapasad yan mamatang utak matiyan niya no. Na tumusalaman kaza matami niyo. Nawira ko na kay gamitang taluto na. Nawira na kita ko siya nagtigun na tiya manusaw. Na pumumugin. Nasabi siya sumadang natawa maaksin sila na punupay sila. Dahil kung nag-imati na minit, tupin sumama. Ay! Tumbang natawa doon ito niya! Inasunsutik niya ako doon. Agya ka na ako nabi na di man nabi. Masya Allah! Dan na una ni naman ako ng syukuraan. Na, miya kay sama sa Nabi. Sallallahu alaihi wasallam na ana inu ito na bagwaraga. Mga sapro na kung nailagyan. Kawai. Nakagya COVID na akong Nabi. Arak swine na usamayan. Amang utababay. Abang waraga. Natilino nga matayo, natinaya Rasulullah. Pabit na milka nga watami ka, miyakatay tayo ka watami na ayaw mo mansanihan, na miyakuro-kuro tibuk, amiyak kakapakapalibuk, amiyak kuro-kuro tibuk na una ka na ba niya nakatay, makamamansyaw na ya. Natuna biya pa akong tunan niyo, nabiya akong tunan ng utabog waraga. Namiyak kuro-kuro tibuk ka bugwaraga, amiyak kakapakapalapan ng utabog yan. Nauman na kay tawari yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na damati na miya betara piya sa mga bukwata. Kagya kumabitara nga mga kurog. Abu ka mo tawata. Kaya umano-umano nakatay bugwaraga na di makanggag sa sukarumay ang mga loks niyan. Mata niya Rasulullah bubugag ka wallah. Sa yamanan niya na mu'zizat. Nasimang sa Yaman na adma buwa. Ayaw makna niya na mama asalaman kiro sa Yaman. Absuhin yan mabuso Nabi. Di mana Nabi-Nabi. Na adina ayaw makna niya na inu ito na makna niya na wata. Wata mabuha korotibo. Miya kakapakapalibo ka korotibo. Na inu ito na sa muta mama adi ayaw makna niya na sunyan mabuso Nabi. Tingnan natin inu nga wata iyo. Na tingnan ya Rasulullah. Mama apa mamulong. Inu ito ka nga watami. Kamakapalibo. Matay na nga watami. Na miya kakapakapalibo. Na makukurot na panang yabukyan. Na ubang kakabulungi. Tingnan pa kung tulan iyo. Kanyo may niya kapasamakan. Naon niyang panawari ang abugwalaga, nga bukin na miya kakapakapan ako rin. Nadakong nag-imati na miya roro subukwata. Na pwedeng kaya upawit. Ni Maria Bruno, tuwa may na miya tingga sa kaki. Miya Bruno awata ka na na maliyo ba mama. Miya upaulong ako. Kaya rarang ito siya tiyoto. Kagil ka na aba Nabi. Na dito, kaya na sa diyan kaya akuraan na din na unak niya nabulong. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين نقنع وليبوى قبول القرآن kami akan alimu Allah kami barat ya Allah. Naman isang kabulong ng Quran. Na igira na pumati sa Quran na pagkagda makan na padang-padang kapos uka. Bila igira ayah pagkagda na apiapan idi di Tagalog English. Asitimitan na mas miya kapia-pia aka pagkagda mga Quran. Inuwa yung kananay amanan niya ng mga music, lumamakong mo na puso ka, nasa utama sa nilang ka, tumigas buwa puso ka, nasa bila pa nakapun ng mga puso ka, nadadaro po ng pagkakaw nito na lawas ka di makatuko. Ay, mata ka. Nasa Quran na din na una niya na baraka. Baka nagyato siya nga sa katawa mga adik sa music. Kaya na music, basta malagyan na music, at tugtog na rock and roll, nakikirwa na siya na di makasiyaw. Adiko, may adiko na tanto. Nah ini kami simbe saya gitu kasih nama sih. Lo asomnya gini mabung ngamor tinggal di situ ini. Aro burunan sa miya kalan la asal system. Pakambot beton niya nun mag narakin ro lagi sih. Nanti nggak cerita dengan mama. Allah no kaya sagad dengan truk tatat. Ya Allah tatat. Kau pagi sabab sangko takaadi dia sama tak miskin. Saduman sa aya makna niya nakaadikan rekan dari peduli. Masya Allah, Masya Allah. Lang aman, lang nagkilbo ko to, maadi ko na lang agad yun na pamanap kila taon. Ilang aman lang na pagbabasketball ka makailis sa ring, napiyak na bali mula. Sita de bulaw. Na ilang ka lang na adik sa mano, kapiyak daw mano kakakatan. Naapiyak pa na nga mga pangangadi. Uway, na mapiyak pa na nga mga pangangadi ka, apiyak daw pa dyan na nga ka,
siya ni mga di, kagi trini na ginawa. Ilangan ka, papangali sila na apadilan. O ay, kagi yung kota babayaran nun. Apias kami ang mga ulama. Benar iman to di kami ni ukeli, negara ko na di kami ditiru, ada pedami. O ay, kaandaman ikasagot isang kota mga wasyatami. Nah, mali di pun ada tanah nama adik kami yang makapi-api adik pun. Negara adik soto satu. Adik kat godin adik maniam. Dia gelengnya. Aklade. Adik tekada adik. Matang ko Allah halangon na pengiro sila di maka pegema. Api yang di kapur Ramadanian basta pengiro siya. Indo ko niyo sumdi sa pangila ka ko miya polangan. Banda bidi siya niyo. Bako niyo miya lay. Lagi pekele ka buka piliwa dile. Bako niyo nada. Mata beri aku ni. Masya Allah. Nah dia mengerti Allah. Cara dia juga kanun. Nah, katanya, syukat mati aku Quran dia bukan pakai dengan kau batangnya. Masya Allah. Nah umat ni sati mana batang. Anak mana gede-gede. Pama makin deket nak syukuran na sati mana batang. Na 10 mapia. Waman tanaha na sotau tubuh Nabi abatian yang syukuran karena bermatag pia mamakin ke kasakali ni miation na kanat lahu nura yaumal qiyamah na ana imbagir kawalla asindo sa alongan akiyama sindo na di na mangarit wallah na orang yang bagyo birano wah tadi ako numuha kagasorot to mi bala ka jori mangosya. Nah, yang mana yang mengarip Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, yang bagus saya nak terkanung. Nah, dia mau abiyati mo nain. Kalau ti manutuwa surah abiyati ayan. Oy, ayam ano niyan na talo as-surah abiyati ayan. Nah, isa ikadulong ta suratul Shams. Nah, ikatulong ta suratul Fajr. Nah, yang betul zamana. Ay dapat irunu. Pagano ta abiyati ayan. Oy. Nah, dia mau khatir Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من راحك مختوم ختامهم مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون على الأرائك ينظرون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين إلى آخر الآية. أتري من متكبر والله. Na ini rupa wallah ang kaya amang tao amin pipia-pia. Pipia-pia. Ini masyaallah anak katero sa Quran. Wa ahsin kama ahsana Allah ilaik. Pia-pia katul wallah. Sada tarukia pia-pia ka wallah. Pamana pia-pia ka wallah? Upama ka ayat ki anna kawana na binasa kanyan. Na binasa ka mabu. Na ilang kakya pia-pia ka wallah pagari ko mabayakan. Ini lebih kanyan ko bunta ng mga malaika. Ini lebih kanyan ko mga bunta ng mga jin. Na ini lebih ilay ka sa manusia. Tabi nakuha ka din sa manusia akararatan ibutan. At ito na kararatan. Nasunchuan lang taalay mata ko putarian. Nakuha ka din sa karabo amiya guwa po. Napakautom lang siya. Ano yung mata yung napagilay? Sa manusia akararatan ibutan. Uway, ang gusto karabo amiya guwa po. Mata ko wala ka matay na pagilay sa manusia piya kurang ibutan. Kaso manusia na piya ibutan yan. Tabi ka naman matay. Nasuminga na miya katay. At ang wala, ikaw sa malusingan, nagguwapo. Nasukara mo, pakasingan ako na. Tapos minyo pa ako lunin na ato. Agi ka na buwa sumasya nga panak. Naman ka man ng gida-gida, kaya piperktan wala, kaya katay-tay na kanyan. Naman na kaya piperktan wala, taman siyang ngirong, nakatawan wala, aaddan labu kong ngirong ka. Naadap na matatagon, naman nga kaya katulong wala sa ngirong ka. Para di bukay na sulit yan. Na di orang pernah para dinukide na tiaguin wala sa syara ang irong ka. Apa yang melinga pernah dengar keberda ka anay screenian. Allahu Akbar suti kaya Allah. Na dapat ko na di nga ang irong ka. Na sinabi ka sa unang adwa labunian. Matangwa na kadang na taon na iduin ka. Mag-istorya ka na natatanga na puso ang irong ka. Boy, iposa nga yung katero ka. Ito na nga irong nga mapapuno ka lunga kami makatiwa-tiwa. Na miyak kakwa ka sa muraka. Nah, paano ba ay biyaliwan luta ng irong ka na miya kada na mga makambul na sobra sara wano pa iba di putong.
Eh, pengoduga ka nga, nagbibising daw pala niyo. Nabiya ka naman nga sa tao. Ano masuk ito na yung kadami, at tano ka nga kayo, lang. Nalaw na ito, nariduwi ka pa. Ilang man suwa pa, kapapagagawa Allah. Masya Allah. Nah, ulan yan. Na piya-piya ka, tumuwang na kung nataro kaya piya ka, wallah. Na open na kayo, piya-piya ka. Na kana abadi mo, kaya piya-piya ka, kaano pa na ini talaga wallah kung mga tao kami piya-piya. Itar mo tabi ito, Ustaz Unaim. Innal abrara lafi na'im. Mataan na wallah. Siapa wallah. Yang matawa inna na harfa ta'ukid. Batang ka siapa? Oy, mataan na wallah. Asyo mga tao ami piya-piya. Mi piya-piya. Lafi na'im. Nasyik ketagu kuderpa apakalama. At dari mana apakalama? Kapag dia nga mga kamuda na dinusyabutan. Oy, pamakaw bebentero, pamakaw tero sa piyo, maka tero peranaw, ada na saugin, natabi ako kada tu Allah, na dia nga mga kamuda na dinusyabutan. Oy, ha? Datara mo tapaman na ibarat yan na sumirun takot tam, kanang unya meranaw, dia na bisa saugun. Sumirun takot tamu katit terita uranan, na mampit ako bang siya na panarisintaw. Nasok man so agam ikantudan, alien ako taap panaligan, ani mapaggaling kaling. Ato pa manon mga kano, terima no to, I don't know. Datero kasi siya tagalog na matawan na piya uman mabitan, datero siya tagalog na namun yang aton, gusto ko nang bumitaw. Ay, mata ko makakataw na kasumanan niya. Masya Allah, Masya Allah. Nah, ulian niya na. Ayaw makana niya, mga ulit penuwalan, ayaw petero na pakanama. Atau yung petero na pakanama, atau ibarat yan. Nah, ibarat yan, nagkemugataw na dengan mga sama nila. Kemugataw na dengan mga sama nila. Tabi, kadi nga maranaw na ibunda doon niya nga sa mga nga kapusan na dunia. Mata nga tigas mabunga maranaw. Dan ingin ada kabar kasih sama nila na for the first time. Apa kasih sama nila? Dah siapa pun yang kasih sama kati. Sama tak yang makan ada building una. Nanti di kaya yang una. Tapi kan ada telur kan ada nak keduk. Hey, si lagi mabuke. Tapi kan makan ada ngawe. Yang makan ada grabe. Jadi tipe telur una pakai mak. O di upama na ibarat pinabi ko sa mga bebentano. Oy, na nasumya gedra ka abubay. Apakah kapan niya na mabuong kota bedakin? Nanti niya kailangan, ano matawan? Ay, nanti tipe teru napakanama. Pamana pemamasaka ang mga pipi ang ginawang ka. Titipakanama. Namataan na tumuwang na sa mga tao, ang ipipiya-piya. Oy, nasisirang kitago kuder pa ko sa lugar, apiyakan naman ma. Alal ara'iqi yandurun. Na disira sanda ko mga iga na ko surga. Adisira rudi mangilaylay. Umunto na kakong kuiga na ka. Away, adi ko disya sandang. Na di nga rudi babanta-bantay sa surga. Masya Allah. Masya Allah. Naman nga man nagigigilay na wali kadua kandana, talo kandana. Namuunto na kakubal ko ninyo. Na ilay na kaalang unapsiga na kulalan. Na dapat ako sa ngota surga wallah. Adi kalau di mama gutul-gutul ko iga naka, na di yung mo pa na iga nakakantir, na ayak pa na mi alus sa Quran, na ala sururi marfu'a. So kung so mga iga naka surga, na miya makapuro-puro. So iga sa surga, na miya makapuro-puro. Na tiga alay, mga alay, anto ni miya swagi ay mi alus sa Quran, na so mga iga, mga katri sa surga, na miya makapuro-puro. Na ami kabatan mi tetagin po. Na miya ulugtan, miya pakalikot. Na da abaro kapakaturog sa surga, da abaro kapakaturog. Inu kama nari pagpagaturog sa dunia, wa ja'alna nawmakum subata, biya duya merkanu tuwala so kapagaturog, aayun yung iduduk ang kapagkataw sa bagar. Ay naman ini siya parang nabiya nga katugay, oay, kapagkada man sa bagar. Kaya gira man na pagkaturog tanong, na ditikap siya sa tanong, kami alubat tanong. Miya babasa nung ang kundundo, na panggada baka kapundundo ka, langon, oay, na diyo kawang ka din. Na ayaw mo kapag ka na pangaturog ka. Na pangaturog ka, nakyatagwa mo sa bagira lawas ka. Kapag kalubat tanong, na tapangi nga, tuloy ka. Oay, na apyadangon na gaturin na inuman ka, na langon na lipabitan na inuman ka, na langon na ribol na inuman ka. Matang walang gabuturog na di pa kapya ginawang ka. Inuman niya sa parang natatara. Tadi mo tadi nakatulog. Di ka testing nga, apya sa niyo sa sota, na tuloy ka sa talugawin. Kadala ko ka sa highway.
So maganda ka sa diyan nga nadalang nga diga di melumba. Tunay niya kada hampa. Nagtagilubog sa trepe. Ano nga man nagda-gada gida turog. Inu ni sapa nasa surga na daw baru ka pangatulog. Masya Allah. Inu nga pangatulog ba nakatulog? Baka mi ngano baka mi ako pisana, baka mi farme, baka mi ang isa na, baka mi dagang. Oy, ra'u sa surga tubo nabi. Na bay'un fiha. Da'a baru kandagang na daw na baru ka pamasa. Adna mga patyan sa surga. Na uman alungan na Jumaat tubo nabi na sa mga toko surga na siya ipapadiyan. Masya Allah, Masya Allah. Na lango na dagang na ibabtadro, lango na kailangan ng manusia. Na pagkuha kaum din tubo nabi, kada abaro ka pesa, nadap na baro ka bayad. Naba ka pumbayad. Nadap na mga bebero kititin. Amiyang makataytay. Talip ko, kada taro mga manikin. Talangan na ka, sila niya mga bebero, amiyang makataytay. Nadali ka kaptingaw, naligo ko. Kapti ako, napiling na kong ka. Allahu Akbar. Nasisa nga dun ano ba di sinja pa diya? Pangapat araw sa bebero na ba nga mahram? Matang walo di kang patoy. Sekali si maniak sa mulung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namanong kaman ng geda-geda. La ilaha illallah. Ang gaman yung editano ka sacrifice isang kay amay ito. Akaw yung yagtano ko dunia. Kasaling sa tao. Pamansak sa anin nari. Wa unakilal jannah. Fakal faz. Sa din sa manapas ko na nakatubo Allah. Na makasul ko surga. Na din na kuna nina tao. Kami yakadang sa manakapakadal. Basta kaya makasurga ko. Pati kenapa pagkapia-pia ginawa ngayon kita itatagin na penakan namanya kapia-pia kita tuturong nga na itatagin na penakan namanya kapia-pia so surga kami kapag surga kenapa itatagin na pen kenapa surga kita makakotorong ba di real apiu na kagida mo tao so makna niya na kagida may sisa ng anak yama kenapa dia taruh itatagin na naman di kita itatagin na at sa namanya kapia-pia matang ko Allah ka pagkapia-pia ginawa ngay gratigan kakatuto sa manang ngay ditatagin sa mapia ka ilay nakamata niya nadataro mga sisinga ilay nakaangaryan ang malumalunong nabasta may lingon tulo mga disturbo ka kinusya ka mga tatay men mga namiya patol so tatagin na po yan minisilitir ka nagirap man na kurang itatagin na po nga digitido na tumitema matawan na kapia so siya nga nakanapagyan na yan ganito anak yang pengguna belakang dagang. Ay. Macam mana ka pesi karo mga naligan yung keruan mo ka. Wata po ka sabi mo. Diyo me. Bagabat. Yang betul ka puno ta kasama lubad. Allahu Akbar kami yang karata-rata kita tagin na pun. Ino ko to pagiro mo. Ay man to na kita ba daw tabang. Ya kapken giran jangan duna. Itu ka pagpakang ngaraka. Masya Allah, Masya Allah. Jadi pag nagyato siya mo tabi kay siya, at nagkarumay. Di nagkarumay na nawara anong mga babae, girapan, nagkurisiran mga turong gagawin. Kadang nila na pagkayo siya na soldawanay. Napiyak ka iba na tapan yung mga ulamang ngay dunia, sa diya nga pinutuntan wa, paman natutuntan ni Manto. Kaya naman yung mga babae, girang madang nagkuriro mga turong, kagilang nagranpong paganero na pensyon, so kaya kanyo ko riyan ay siya. Nauriyan niya man na pagayos niya man so gitar ng mga watakap kuklas, pangangadi. Na oriyan niya man na ama na niya na penutulog man sa katol o di na penwitap man sa mga kwan nakasorgit. Inop ko rin ginawa sa mga bayi. Inuba po, kailangan tanong, apya sunabi na may ano niyan. Ayat tigin namin, kapya-pya kano ang mga dato. Nasa mga dato, ang mga balitaan sa karumanian ababay. Khiyarukum, li ahlikum. Ayan niya kapya-pya kano, ang mga dato. Mga dato balitaan sa karumanian abay. Kailangan na di ka ipakati si karumang kaababay. So, gano'n nabi. Nasa kano magwa mga bayi. Nakanaba niya pawing, nakanaba niya dosa, nakanaba malata. Oy, adinyo, di kateya taya ko mga karumanyo. Ang mga mama, kainisuguan na ko mga dato, akapanteya ko mga dato, na taya kanod na mga bay. Asala di kanod, taya mugu. Pili ako niyo mga bay, siya di ba kasaba? May kami kasaba, asumya nga sa may tawat, Miya katwa-twa kay katero na di ka di mamangok. Sobra ka sa gupo ni Papadwa. Habis yan na ngangaka lalawa. Sige ka rin mga kapumulungan. Yan nga at tumatabod ka na disok ko masakit di dalan ako. Nakita ko sa video kasi karumang ka. Ponor ka.
O, bagaimana kan mabuhat tabi tadi makapti si karuman na bubay. Paman napakapti na kasi karuman na bubay miya katawa. Ada mo na po kami. Ito aki kapisubre kau nakapakapati akaw. Kenapa yang kau dikapakati nakagya ko bagong kasyanakan. Ayaw ko nakikapakapati ataya. Namya kapulok sana kanu kapya magapuang kanopan. Inaw miya kalima pulura una da kanu makamelag. Allahu Akbar. Isa-isa kanu sa kaiga. Isa-isa kanu sa kakan. Isa-isa kanu sa kalalakaw. Isa-isa kanu sa kapugalimay ko mga batayo. Naya panubay ang mana niyan na uman na mau masaway kapaman nagkapakatiyo kenapa sugul na kenapa tigang mana ay amak nang nasola to kami ako na to na panasyalim tidak pernah kang na pitero ka. Naya panubay uman makwa na tiga sumta sa ili gani na pinitatakha antap ke to si kuini ko kumanta makateping. Nama tanah perungan pakati si karo mga napunggak sangka. Padung aku tetangga sara ingatan tuk manenggeus. Memang kawan kami yang ada pun ini yang makatitim aku. Kamu nak kena ay tete. Adi sa tabi yang miya katwa si karumang ka ubay na mana ka ilay na miya katwa bali sakitan. Nari nga muli pamanganing kuwal na katupudumor yan. Ya Allah na diyan ka karumang ka na babay miya katwa bali sakitan baka papatay. Iwayang ta. Pemendingan ko makatip wag ya mama. Tak wala tabi sa mga dato. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tati kenapa kana kapenduwe sama takaroma kan na jigi do kan. Dahil pagkapikiran so kaya pakatipiyanya ke rumah ini. Odina maknanya na so kapagalian may ko mga watakan. Nabatang ko Allah ka detaro pagkauman sa inaw. Ina ko paman ang mga kupang kami makatupi. Nagyan niya katwa kami, nauriyan niya, nagpakalipatan lang si karumang nabubay. Kuni manari, na sumasok ka po pamikiran akong kaudang ka, nagkapakaya pagpagabagir ka at tuma. Kaya katero hatim, al-asabi, na tinakadro syabar, na ya'arifuwa illa suyub. So aki-sokya sa gadan no elmanan yan. So petan umanguda, nada abasan experience umanguda. Ayaw maka mamastersan, na so ayaw mga niyan na mga miya makatawa, isi nga so miya katawa. Bapa, andi mapi ako mangudah tau gimana to miya katawa ta. Wata ko lay, miya gasta ka. Hinaunan niya nigira mangudah ta. Ino to bapa, ay din. Igira akang udah ta na sumbayang ta, na pagkapiran ta na kata sonata. Oway ka mapagerta, na sumbayang ta maunot ako imam, na ditakibag ako imam, kagumiro siya mamarumo ko, Allahu Akbar, na pagpagarangan toromo ko, kami kabagpagerta. Na semua Imam Allahu Akbar na pagututan nugaan. Igira tidak ada kana miya katawata, kumidot ta sa sakit talikod. Mata na kurita. Kumiraw siya mama Allahu Akbar na sakana ay di. Tadi kama pun na kau kakeputo la kori ka. Namun tudok man siya ma'am kasuyo na kibaga kumiraw siya mama Allahu Akbar na sakana di ka di makapangaksyon. Naburong di gina miya katawata makaudutan. Pupunnya yang betul. Namanya ako siya dia man. Sabi dia man nga to ta titig-tigar na kakaupo na kamapulos. Ang betul ang nabring na matitimad. Gataro pali na pati na sa kagindingan na nabakadum niya ako atutuda. Ano naman na? Naku gue niya kamudang ka. Namatang niya kapiya-piya kapagpagagada mo ka. Masya Allah, ay bukan lebakan nakang kita. Tadi ada cara, dia ngai kira kena kerja kena ngamang natu-natu ha. Nanding manarian nang natu-natu. Ayang arana nang guni na teba-tebala. Teba-tebala ngarana nang guni. Ina ko mga ito kan, naman to na natu-natu. Tama siya loks, tamya mas mastero. Ana ngailang na loks sa bubay. Niya katwa to abubay loks. Nagrabi kum natu-natu. Ati ka nagrabi si Bobo. Niya pakabili ba ko niya? Anong naman nagada-gada? Nako ko ni, nagkato siya lang, kati ang mga bay. Sabi yung tarak ng siya ito. Igito no ba nagkato si? Oway, kapag kay mantok man at managumaw. Nasoro ko ng mga bay ko ni, nangunta mati buro na balag na. Absolute ka na. Balag na yung aranin, ako lang upang. Adi tiribo na. Nabakmerg ko po, nakakamberg. Nasa sama berbergo. Namyada ka. Kerong stepping ka. O taping ira, terebon, tete. Awakan ng lupa, awakan ng langit, awakan ng ta'i. Nakmerga ni, umikot ka. Namin kami ang bener-bener ka, lumabas ka.
Naguni na kana ng mga baiguni sa mga pya, so na mga karuman yan. Nasaka na gira amiyay na kanaman, naburo ni gira amiyay sa Facebook, ka mga TikTok, ka mga kawawaterta, nagtiga ka na pamanaguni na kangudan ta na miya kabagarta, inako kangudan ta, nasamunta sa akin garanaw, dali-dali mga pinaulo. Inako mga ito kami, nandiyan ni kapagadung ko umanga, lang sa amiyang makalala, apung sa masyo, pung sa bayan, pung sa biniden, naburo nang utakiruruan sa petin. Andin ni kiyo man yan, napupuan sa petin, ang kota mga dan sa pung sa masyo, sa akin garanaw, ate ang pagkintan wallah ka, yung ulo ni pinaulo, mga pira ko makabeto, tadi mga pinaulo. Kagyawa tata, naimanto, pinaulo ako na. Yan kasi nagtutungan lang. Di ko na nawasak. Nami lang na kaya niya na kamana sana ko, hindi mo takabasa ka na tulang na kanabang ng arana. Allahu Akbar. Namaya kasi kapigiro na tiga na kinakanak, nakamamadira ng waranak. Niya mo masyawat, taman ni Mantunip, tulang na mo tapitero ng pagkarihan na ganyan pagkatarusa. Gusto, natin na nabikiwa ba yan? Pero nangita ka na nang. Ipagkabugkabuda ka na nama may gira yang miyas sa telebisyon. Na niya mamasawa sa kani pimbatuan ni matako. Malay niya tiyo ba sa kani kay Orwan. At na man ang naipsinga iyo. At tatambel. Anda po siya tanang nabubad na ko ngawat kami kay Twito. Naba sa Kajamuluno basta tabaro. Di ba siya kabartabasa. Ububad na ko niya. Tigira ka na limited ben. Limited ben promote ka. Kaya nakakaupak na kanalo, matay ka siya. Kasi na ito, kadap ka na ganyan. Allahu Akbar. Napakataros na mga rip mo Allah. Ayaw man na niyan. Imanto ang ipagari ko, babaya ka na, kamudaan ka imanto. Na di ka pinayawa, tabi na kano. Di ka pinayawa, ay kapatubat ka na kami katawa ka. Masya Allah. Kati sama na yung idadak na patapulod na busyaw na guna idadak. Si Kaposo, kati siya Abdul Hakim. May top na gisagin niya na jiras ka. Oy, nadal kami makamlag ikaposo sa kapangadi, tas bita kami sa matambay, sa ayamak na niya, namyatori na kami pan, nakugunin sa isyemti, oy, taman sa eskwela ampan, oy, ayamak na niyan, naguwi niya na mga kamulangan, inakudya ko di klas, sasya ko magubaling, sa bariw na, gini nga na maskitugo niya, kadi ba mga mamamang skano, basta ibulunun, basta, nanti di makapsimin siya na maskitan sa bariw na, asa ka ni imam yung. Narusap ka na po sa alemi. Na ina mo, pumisyo na, wadyo ko di kilas sa pilot. Na hindi ka na mamang sa pilot, nabiyo ko na ko, na ko kilas. Ang yung ito ta, nasukya pa ka na ta, naman na kanila na pilot tatama sa to ka na po. Ibiya ka ranira niya, kikada tulog ka kawata. Allahu Akbar, napupakabagirak no tuwa tuma. Igira kaya kamu da ang kanan, da abang ang kanan sa lawas kapag dalapak. Datara na no tra. Igira aluminium pa sa tra guys, ay amak na niya, na installment. Nadinikiliyon ako, din na pamakang patang sa utama nga libaw. Daga-daga po. Nadinik kapito raw niya, namalo di yung gagari kaysa. Nasapuro raw kung. Tama sa tampuso niya na pangapapot. Naditara na naki, igira ang manan niya na miya katuwa ka. Masya Allah, miya kadang-kadang na panatawa, di nga pagamilo ba miya katuwa. Sa katuwa mama, sa miya madukto, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Bapak ino kanan, Dok. Ikusulta ka ka, tinantonon. Tinigira siya, hindi ko siya salamina, hindi ko pa kakilala. Tinabo pa, pinipin kayo man to. Tinapito ko na rago. Bapak, padala sa kanoks. Tinado, igira, inakogwin na, kumanak, na isang anak, talo kanapan, nagkalanganak. Na iman to na isang kanapan, na di ka nagkalangan. Kina, Bapak, pagpanan na sa kanoks. Tinado, igira, tumitinag ako. Napapa ko tulak ko, kailan ako sabag. Na inakogwin eh, napiamatik ko tuminag. Na di ko dukaw. Na iman to, tigilo, di ko pakating sa mati. Tigil na Bapak, padapanan sa kanoks. Dok, igra niya katulog ako ha. Guwan ni na makatulog ako. Natama sa mapita niya nga pangano. Naman to, na makanawa ko, ano kang gawin? Natama sa mapita, na di ko tulog. Kinababa, padapanan sa kanoks. Kung niya ako nakipagtad yung mutuan doks, yung mutuan doktor. Pa! Niya ako sa doktor. Ay, Dok, Bapak! Niya, may lumasuto ka ni Bapak! Kinadok, padapanan sa kanoks. Agi din na ba niya, bukid nagkakagulang, anak ko na kanoks. Miya berbatri. Madang naman natabiyetan wa di na pagamin ba miya katuwa. Hey, matag wallah. Ilang man napya nga dunia na miya katuwa nga dunia dapat ba siya di pangatuwa. Ilang mo ni, nadama mga langit kami bagu-bagu. Nadama mga langit kami bagu-bagu. Na ilang sa mga palatano kami bagu-bagu. Na ilang sa mga kalasantano kami bagu-bagu. Na ilang kasolopatan guni kami bagu-bagu kada panakatibada. Na ilang kaarano kami bagu-bagu guni. Deman to miya so nga dunia. Magkasubang kami adoks. Tanggagang langit kami arda.
Kamyanos, kailangan sa mga pano, kamyarda. Kailangan sa mga kalasan tano, kamyarda. Kailangan manangalo pa, kamyarda. Kailangan manarano, kamyarda. Kailangan buta na ka, kamyarda ka. Basta kaya makatuwa ka, namyarda ka. Hindi ka pa na maging siyerta. Pero kung bubo, pagamana ka, kalaman na nga buka, miya kaputin, nabi ni Carlos, asang buwa miya eh. Ito na, po. Kailangan tagilan niya, ngamin timulog. Kailangan ba kayo, magatarman. Kailangan kayo pa niya, kawai paut. Napaka ka na nga sa karin, nabi niya muli panalamda, kanyang kakakabalo. Pero nakakangudapan. Pati asa ka nigiran natin nila sa bapa alim! Natiga ka na, alhamdulillah. Miya katuwa ko na kay Manto. Na kailangan na ubah ka sa lugar ni Manto pangariya babayakan. Pakadangan siya man nakaparating ang mga. Nandali sa batang utabi iti, Ustad Munaim, away. Innal abrara la fi na'im ala al-ara'ik yandurun. Ta'arifu fi ujuhihim nadratan na'im. Na pagkailayling kanin tugwala ko mga buntali ng kusurga tugo nabi ang mapipiyapiyad na ginaweran. Si kusurga na daabaro kaibig lang mo nakasinga. Inna aglal janna lam yatahassaru. Mataan na tugo nabi sa mga tao kusurga na doon na binamip mo. Doon na binamip ka na ginaweran. Ayabu amip pasilitiran na sa sumyagid ka na oras sa kadunia na dinamitintan ko Allah. Ito! Wakiw mananak ng uto kakumitiran sa Quran, na miya pakalakan, ay doon, kung nabudi pangatanan ko sa lugar. Ay doon, hindi mo tayo kanisya ka, kung mga tungan niya ka ng mga pobre, na miya pakalakan, ay doon, kung nabudi ka suwakan. Adi siya nga lilipan na kapon sa tungan niya, kan naduwat eh. Ada po na number yan, akia pipiyampan. Ama papuno-puno po na skastip. Dahil po napitero ka na dia kat, bapak, talimangan niya dia katakan. Dahil ginubog siya duwat eh. Dengan number yang agak pipiam nama apa pun kasti. Namun mak pernah kasti pun. Namun mga guro. Pala jangan lagi wala. Ay daw niya kutwa ko ng mga panay at tagpay padri. Tagin mo siya makapalas kasti. Buwat ya ada number yang. Dia ke ini mama berasa ka. Namun yang ipos niya gitu kami ada. Napmakar niya. Ya kutwa ko lagi. Namun yang bakara. Baik tidak nomor ya. Kita ini lang. Ya Paulo lagi baik. Anton ke kuang kabar sa salakh min hilil. Allahu akbar Allahu akbar. Madina mengarifna Allah. Ay maknanya ta'rifu fi wujuhihim nadrat an-na'im yasqawna min rahiqin maqtum. Na pagpakain mengkawalla si sangkuta surga. Pagpakain mengkanya sa banging inuman anasilian maktum anasilian kitabhum mis aya ikukuha no nasil na perfume miya kamot-mot miya kapia-pia penibaw paningin ka miya kamot-mot Allahu Akbar wa min zazumu min tasnim na aya po na timpla iyan na tasnim titimplaan sa tasnim. Masya Allah, andini kay naman ka, napagkamot-mot asangaw ka, nagkuman-uman na nakatay na ka, pakatay-tay na ka.